Nadugangan og 8 ka mga barangay ang Davao Region nga gideklarang cleared sa illegal nga droga ug 5 niini gikan sa Davao City. Mismong ang Regional Oversight Committee Barangay Drug Clear nga si PDEA 11 Director Naravid Okyatan, ang chairman, ang nagpagawa sa deklarasyon kauban ang mga miyembro niini sama sa DOH, DILG o mga LGUs. Gihimo ang deklarasyon sa PDEA Regional Office sulod sa Davao City Police Office Compound. Ang mga barangay gilangkuban sa Anggalan, Calyawa, Dalyawon Plantation, 28-C ug 35-D sa Davao City. Barangay Batulan ug Sugal sa Jose Abad Santos, Davao Occidental ug Barangay Datu Abdul Dadia sa Panabo City. Ang 8 ka mga barangay nakapasar sa kriteria ug rekisito sa Dangerous Drugs Board. Sa record sa PDEA 11, aduna nay 33 ka mga barangay sa Davao Region ang gideklara sa committee nga wala nay presensya sa mga drug personalities. 20 ka mga barangay ang drug-free ug adunay 96 ka mga barangay sa Davao Occidental ang nagpabiling drug-cleared status.